Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon ug sa dili pa. Ako di basahon rin na nag-comment si Isim. Salamat admin sa mga nice drama amping mo tanan listening from Indiana. God bless us. Salamat kayo no sa pagpaminaw Isim ug karon itabaglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Part 6. Pahawa diha! Nalimaho ka ng basura! Oh. Hoy, Karen! Ayok inaana atong umaabot nga summa cum laude, oy. Oh. Unsa tayo magisulti? Yana? Wait, nisahid ka ni Babayhana? Did I hear it right? Yes! Oh. Sorry, ha? Pero, what na reason nga mo follow pa ko nimo? Dili na ikaw ang queen. Wa pa gani sure if makagraduate ba ka o dili. Yana, may chance pa man. Di pa man sure. Ayaw lang kayo kabalaka, Karen. See? Unsa ka ka-ingrata, Karen? Oh! Ingrata na ko ingrata! Pero di ko parihas ninyo nga mga ipokrita, mga plastic! Layo na kayo mo na ako. Wa na mos tumingking na ako. O ikaw, Yana, traidor ka! Bruha ka! Karen! Karen, ayaw! Masula ba yung na eh? Ibis na pa unta siya chance nga i-consider. Wala ka doon. Siya na mismo ang niputol sa iyang chance nga mag-graduate. Pagka... Kamay utok. Kanugon sa panahonog sa kwarta. Kaluoy po sa iyang parents. Malas sila. Nga nakanak sila parehas si Karen. Ay, tawag yung bahan na eh. Nagmahay na turun ba? Next month, graduation na. Siya ray di kapasok eh. Nabsulto man si Lloyd. Sila unang tatong duha. Pero eh, iya mong gipunan niya sa pagka na lang yun. Skang gubuta. Sa baay. Pero lingaw. Ay, picture na niyo. Si Pata, gina rin Jed, no? Sagdilot siya eh. Lingaw niya ka na. Imong mami og daddy, oh. Nagpaabot na nimo. Adutan nila na. Imo na magkukunggi pa ila-ila nila. Sige lang, good. Oh, Nanawag na si nanay. Buwag-buwag na lang sa gid ta karon. Magkita na bitaw niya ta. ihatol natin kanila. Dali. Manangitan nila ni Mami Daddy. Okay. I know. Happy na kayo silang tanan karon. Nag-graduate good sila. Samtang ako. Nia. Kuwang na lang maglubos sa bino. Ako ang dapat star sa graduation. Ako dapat ang may pinakakusog na backpack. Ako ang campus queen. Ako dapat ang pinakasikat karon. Abi na kung di ka musugod nga, padadon sa iyong negosyo. Abi na kung kasulan ka. Ako na lang gidawat para mabisi ko. O niya? Makatime ba ka na ni Sheila? Busy man sa siya. Dagan man kay siyang giapilan nga mga environmental program ko sa gobyerno ug sa mga NGO. Wa ba gidi siya muundang ng bisyo? Papalagi. So, di mo kanunay makita. Dili. Kay maglarga-larga masag ko. Mao sa siya maglarga-larga sad. Hmm. Pero okay ra sad noon. At least di mi mapulan. Kay doon na may element of missing each other. Ah, ako, di kong sugo tanay. Ikaw na. Ah, Ah. si Karen ka.
Kumusta na kasi? Wow! Mapuha ko din yung office ni mo. Siyempre. Di na magiga basta-basta, no? Ikaw, pagklaro na sad. Sige na magyapon kag badig-bagdoy eh. Marag, mo-proceed ko law, do? Wa ka pulig eskwela. Bahuway sa oy. Mismo din ako ang school life, good? So lagi ni mo eh. Kapura sig tuo na. Di pa masyadong ko sure. Naguna-una pa ko. Todd, nagkaanhin na si Sheila. Mapa, next week tingali. Maka-time to kanhi. Asa man sa di mong secretary? Bago rin design akong sekretary. Huh? Pero nato na dawat nga bago. Karon ko na itong report ingon ang HR. Uy, mau na tingali rin eh. Come in. Good morning, sir. Oh. Hi. Karen? Yes. Surprise? Happy to see you again, Sir Carlo. Sir Jed. Si Carlo ra ang mong boss, oy. Ano bang sir na ko? Kumusta naman ka? Unsa katawa do? Unsa may katawanan? Ikaw ang katawanan. Huwag ka mag-expect nga mahimo mo secretary si Karen. Ay, sula bitaw eh. Naahatog lang ka sa iyo eh. Angang! Unya, di man pwede nga kadaad lang muli kay kaniya. Ibabali na bala ka na ako sa laing department sa? Pwede. Pero, mura ka nadlo ka na. Angay lang, dili ba? Kailan agad ko niya? Ay, basig na usab na di ay. Or, basi na minyo na. Mura maghihapon niya yung apelido ko. Basi na na ka-live-in. Or, bisan, boyfriend lang. Oh, bitaw sa, murag, feeler sa kaya ko. Magid. Ay, pero do, di medyo ko komportable. Ayaw na sa kumpiyansa. Mas mayom na careful lang gid ka. Kasulay ni. Sa kadaghan akong pwede mahimong sekretary, siya pag yun. Ay, bawas Sheila. Pangayuang iyang opinion. Mao ba? Unya, kumusta naman ko na siya? Okay na siya? Oh, Maayos sa dinoon nga nadawat ra siya sa inyong company. At least, stable na siya. lahi dyan kas uban bisawang saon. Ha? Di man naman akong gi-expect na imong reaction. Ha? Unsa man day mag-expect? Nga mawari ka. Ba insecure? Ha? Nga no? May angay ba day kung ikaw worry? Kaya bagod ka sayang history. Kaya bagod yung kadako ka itong gusto na akong bayhana. Hala no? Ka-filler good sa akong boyfriend. Ayaw palabi, uy. Obserbahi una siya. Unfair sad nga, imo dayon siyang i-judge tungod lang sa inyong history. No? Ops! Wa mi history. Okay. Siya rin doon na. Okay, sige. Granting nga nakagusto paghihapon siya nimo. Wa ra gyapon problema kay dako kong pagsalig nimo. Oh. Dako masang atay na ko ana. Nganong? Madaday ko no ka if ever na si buhaton. Uy, dili, uy! Wa magani ko mada sa una nga bata pagkata karon ba ka? Oh, naaraman day na. So, why problema? I-regards niya ko niya. Ha! Di ko. Unsa? Kung ako nang buhaton, mag-open ako friendly relationship diya. Ngano di ay? No way! Employee-employer relationship radyo'y akong mahatag niya. Other than that, ha! No more. Oh, okay. Bahala ka. Daan ako. Kamu lagi. Naka-timing ko na. Hi, Jed. Kumusta? Anong kibaw magang naami diri? Giswerte lang ko, do. Ibutang nga mo na ko ng tracker, do? Carlo, imong coffee, Carlo? I'm sorry, sir. Di ko mag-coffee. Unsa di mong gusto? Wara, pwede ka magawas. Sir, kung na-worry ka nga doon ako'y buhatan nga dili maayo, akong ipasalig ni mo nga wako'y dautan nga buhaton.
I've learned my lesson a long time ago. Og nagkinahanglan kog trabaho maong ampingan ko ning trabaho. Dili sayon para nako nga makasudog ingon ini nga trabaho kay you know na undergraduate ko. Okay. Pero next time, paghuwat sa ko instruction before doon na kay buhaton. Okay, sir. Noted. You may leave now. Okay, sir. Ampingan ko ning trabaho. Ampingan ko ning trabaho, Carlo. Hangtod nga mo salig ka nako. Dili na ako ang Karen sa una nga impulsive. I've already learned my lesson. This time, I'll play my cards well. Hi, Karen. Oh. Hi, Sir Jad. Oh, sir, nasad. Jed na nalagi. Puro tag di ka iladaan, eh. Okay. Nas Carlo? Naara. Sige. Naara. Ato alang. Okay. Apil ka na, Jad. Sa makakita sa akong kausapan. Sigurado kang ikaw si Karen? On, siguro ng pangutan na, ha? Murag, nabaguhan magud ko nimo? Oh, may problema? No. Wala. Masad lang ko every time mahinumdum ko sa panahon nga akong giusikan. You know na, impulsive magud kay ko sa una. Mo diretso-diretso lang. Dili na maguna-una. Tinuod kita nga kanunay gid nga mauwahi ang pagbasol. Pwede ba bangod ka nga mutiwas sa eskwela bisan nag-work na ka? Hinoon, pwede naman. Pero dili lang una karon. Focus lang una ko sa trabaho. Ikaw di ay, asa di ka karon connected? May eskwela ba ko? Oh, mag-masteral ka? Mo proceed ko, Glo. Wow! Si Sheila, kumusta na? Okay naman. Oh, may contact ka di gihapon mo? Oo. Magkita-kita ra magyapon min tulo ni Carlo. Pero di na permi para sa una. Sila paghihapon? Yes. Ikaw, minyo na ka? Oha pa, uy. Kinsa may akong miniwan. Basin kita ra hindi. Hoy! Ay, sorry. Ikaw ba? Malay na to, di ba? Di man sa nato matagan ng panahon. Balik ta ni Sheila ba? Asa man siya connected karon? Nganong wa man siya may work sa company nila Carlo? Busy na kayo siya sa iyang mga environmental activities. Mao ba? Sa gobyerno di siya nag-work? Actually, government o NGO. Pero as volunteer. Ha? Oops. May nanawag na. Excuse na. Hello? Volunteer? Wa siya mo work? Diba summa cum laude siya? How come? Actually, government o NGO. Pero as volunteer. Curious kid kayo ko. Summa cum laude siya. Pwede siya mo-work sa mga dagkong establishments kung di siya ganahan sa ilan ni Carlo nga gamay nga company. Di ba pobre siya? Di ba taga-bukid siya? I give 5,000. Whatever. Basta kay siya good ang may pinakadako og contribution. Doon na pa ko'y mahibaw about atong babayhan, ha? Mahanas at sa kunibgan nga pants, uy. Ay, sa end of the month na lang kumupalit inig sweldo. Gigutom na ko na. Mukaon na lang ko, Asa man ko mukaon, ha? Kanang dili kayo daghang tao. Aligri, magkagpapaon. Si Ate Cedris man ako taga-kantin sa school? Wait. Kauban niya si Sheila? Mga ondate, gutom naman. Ay, gutom di. Mga unsab sila. Ako sila sundan. Dili ako magpakita. Sige na, te, ikaw na. Ikaw ba may nag-order, ana? Bantay lagi di kakahurot, ha? Guaps. Te? Sakay lang dito sa akong mga isulti, ha? Ha? Basta-basta kay sakay lang. Uko kasabot. Nga na, te? Naasikarin sa atong likod. Kanina lang ko kabantay anak niya pagsud pa lang nato.
Oh, Ayaw pasabot ha. Nga naibawtang naa siya. Basta kay sakay lang yun ako. Haba? Basta kay ayaw lang yun kong kontra ha. kulbaan raman ko ni Muti, uy. Unsa di mo buhaton? Ay, wala ko'y bukaton. Uy, doon na lang ko'y isulti. Sakay lang yun. Humad ang picture sa pagkaon ko pa. Manaon na tagwa pa. Murag daga naman atong na-order ti, uy. Mahurot ka ni nato. Ay, uy. Wagit sila makabantay nga naaraw silang niyo. O madungog na ako sila. Ug daghan ding atong order. Di bitaw ni atong kwarta gibayad. Kwarta bitaw ni Dudong Carlo. Bitaw no? Aw, ato lang unyang i-take out ang subragon. May na lang, di na ka mo palit para imong panihapon. Ya. Bitaw may na lang in town. Di na ko maproblema sa sudanon niya. Aw, may pa. Chatting na lang sa Goods Carlo nga magpa-deliver ka pagdaon kung usa magkani. Oh, you know, basta mo ingon ko niya. Di man gid siya mo balibat. Kana. Sige raman ka siya hatag ni mong allowance. Sige raman, te. Aw, ha! Naranday na. Way, blima! Gina itiwas na tagkaon. Sige, lihot doon din nato, ha? Gihi mo niyang sugar daddy si Carlo. Kabagka niyo na. Lingawan ako. Di, okay mo tawat ti, uy. Ay, nilakaw na, oy. Sure ka? O lagi, gihipos na sa service crew ang iyang kinanan. Ay, turay, mo ipagawag sa pultahan. Si Karen ginituod. Maglagot ka sa samot ni mong gwapa. Kay magtuo man to siya nga gisustintuan kang Dudong Carlo. Si Awa gid ni mo, te, uy. Ay, oray, pasag dito siya, oy. Tiwas sa kaon, oy. Sige raman ka siya gatag ni mong allowance. Sige raman, te. Wa siya manarbaho? Unya, sige na pag siya volunteer para yung mga environmental chuchu. Huh, nagsanay ka siya allowance kinatag ni Carlo? Oh my goodness, I can't believe it. Mag-ulian sa siya sila, ha? Posible pa gani na si Carlo po ang nabuhi si pamilya. My God! Nga na napatunto man ni si Carlo? Mas tarungan pa na ako kung trabaho. Kinahanglan nga ma-impress na ako si Carlo. This time, bili na yun ako usbo na akong sayop in the past. Kinahanglan nga planchado tanan akong lihok in order to win Carlo. Abi na ko dili ka mo ani kay huwa man si Carlo. Nga no, didi ko kanhi kung wa siya. Aw, pretty good. Aw. Ay, ipagaon mo ining sweet corn. Uy, sweet corn. Sweet corn sama ka sweet nako. Bag-o gining sanggi. Tamis ka kaayo ni. Ang mga pakaw o panit, gati man ra? Ay, uy. Na, ito na dayon sa kamalig. Ay, ibuwad raon niya to kung muinit nagpagayo. Landong manggudron, maong walang una gibuwad. Pero unsaon sa din ng panit sa mais? Ma-recycle man na siya, Jed. Pwede na siya himuong bioplastic. Pwede himuong og paper, cardboard, o guban pa. Dagan na siya pwedeng gamitan. Mo ba? Karon pa sa gugibaw na da. Ay, kaon na dong. Sige. Ay, naglibog-libogan ng imuutong dong. Bitaw. Kaon dong. Labad-laban lang ko. Wow! Tapiso, oy! Ingnan. Videohe ka ba? Ay. Ako isa ni Carlo. Ako itong paibugon. Suguan noong kuda. Sige ha. Bidyuhata mo ni Daisila. Kanang magkit-kit mo sa mais. Be, ambin na imong phone. Be, dali. Ano tayo? Kaya. Kane. Anindo tag-o. Kadiyat ha. Kadiyat. Aw. Uy. Ano yung nanuwag? Kadiyat sa ha? Sige, okay ra. Hello? Jed? Hello? Kinsa ni? Wa naman kailas akong tingog. Oy! Karen? Yes, ako ni. Asa ka? Marag hangin lagi diha. Oo. Hangin bitaw dari. Nako sa ilang farm ni Sheila. Ha? Nagkatod kasi ang allowance? Igay ni ba ni Carlo? Ha? Unsay allowance? Lo, unsam nang imong gisulti? Wa ko kasabot. Unsay allowance, uy? Hello? Joke ra, oy. Sige, bye-bye na lang.
Out of town man ka? Hello? Oh, no. Ano siyang tumbihan, no? Si Karen to. Oo, di. Kasabot niya da. Hangtod ba kuno ko sa... Hangtod? I mean, naghatod ba kuno ko sa allowance gikan ni Carlo? No, tawalin ka Dito din. siya mahimutang, te. Dubli ako, gikatawa na ya. Ah, Klaro, oy! Klaro! Naglaro ba daw ko? Diba, nga no, day. Unsa, day? Oh, bitaw. Maunay nahitabo. Tawa nga. Haskang! Haskang Ate lagi. Cedres, ay. Haskang. Isakay na lang sad ko. Na! Nagtuwa na kita siyang gibuhi ra ka ni Carlo. Anak, gyud. So, iligro na di akong amigo, ani? Ha? Aw, kung mauna sad niyang gamiton para paghasol na sad ni Don Carlo, aw, mawadan sa trabaho. May pagwa lagi to na to buhat, ate. Oray! Bala to siya, oy! Pasag dito! Dilikit ko mahimot tangda. Di gid mawa sa hunahon na itong babayhan. Pero minlapag gid kaayo ni Carlo. Oh my God. Uwa ka ha? Uwa ka ha si gamiti og lumay ni Sheila? Husto. Gilumay kitingali sa itong babayhan na. Otherwise, dili siya magpakabuang pag-ayo ini. Og dili mahimong himuon niyang tanga si Carlo forever. Dili gini mahimo. Oh, si Jad. Hello? Hi, Karen. Are you free for lunch? Oh, Hey! Hilumon lagi kay ka. What's up to imong gingon sa phone about allowance from Carlo? joke naman good to. Joke. Jed. Hmm? Never mind. Sulti na lang good. Kalimti na lang to, oy. I-start na ka. Ipadayo na lang. Dili mo siguro ko ganahan nga ma-misunderstood. About sa unsa man day? Ayaw na lang lagi. Wa man sa ko'y labot nila. Nila? Nila ni Carlo o Sheila ba? Ah. Isulti na lang good kung noon sa'yo nasi mo huna-huna. Don't worry. I'm a very open person. Sige na. Unsa man na? Actually, curious lang ko. Natural na naman tingali, diba? Former classmates, good ta. Based sa imong last nga gisulti nako ba? Nga volunteer lang si Sheila sa government o NGOs? Would it be correct to say that she is unemployed? Yes, Madam Chair. Ikaw ba? Ikaw, good mo good kag taga quad ko musulti. Ikaw yun? Unsa pa? Sakto na to. Marites na kayo kung dating anak ko mga tanap ako glain. Okay. So, ni-enroll na ka sa College of Law. Ka-cute ay nang imong sakyanan, ti, oy. Liwat ni mo. Liwat na. Si awa ni mo, day. Ikaw, day. Kanus amang kamuton og drive aron. Magkapalit na sad kag sakyanan. Na, mahadlok magyug ko, ti, oy. Talawan gyud kay ko mo drive, ti. Unsa man ni siya, oy. Ni drive man gani ko. Maobitaw nga bilib kaayo ko nimo. Wag gyud ko anang imong kaisog, ti. Talawan na lang gyud kusta ng talawan. Isog man kong tagod. Lahi lang sad na imong pagkaisog. Na, talawan gyud ko bisag unsaon, ti, oy. Talawan bagod nang moatubang yun ang ng mga illegal miners o mga illegal loggers. Talawan day na. Talawan nang matubang sa mga dagkong tao sa gobyerno para mo reklamo kabahay nas kalikupan. Talawan pa na. Ay, diba? Diba? Kay sugran nimo Atubang pamagani ka sa mga foreigner nga mga
Environmentalist eh. Kana. Environment. Ay, kakapoy boy. Bahala na oy. Basta, mo na to. Mo na to yung gusulte. Makalingaw man kay Kate, oy. Ay! Te, nakabundol ta, te. Kagas. Nikalit magod siya break, God. Oh, uy, hala. Te, nigawas ang driver sa sakinan, te. Uy, hala. Tanawa, kinsa na gwapa. Si Karen? Wa para pag-iwan matang akong sakyanan. Shit! Uy! Karen! Oh. Hi, Karen. Kamu day na? O saan man ninyo karon? Maayo mong pagkalumping sa bumper sa akong sakyanan. Ganog ni kalit man sa in town kag break in dayon. Uy! Wa gyud ko kasagang. Nihinay ramang good ko kay yellow light na. Kamu mo'y nagdanghag. Ayaw sa paghingan o danghag, oy. Mura man kog dili maguwang nimo. Mura man tag dili kaila. Og tungod kay magawang kaw kailat ha, equates na nalumping na kong bumper. Kisa may diingon nimo nga i-quiz na na, ha? Pero magistorya tagtarong. Ayaw paghinilas. Ha, ako pa'y naghinilas. Kisa ba day kami? Sila? Te, Karen. Pwede dili lang mo magsininghagay? Pwede naman na ito istoryahon ba? Kamoy nakasa sa akong sakyanan. Nakalangan ka mo na ako. Kinahanglan mo bayad mong damages. Hoy, naghiskod kag damages? Ngano, nikiha na ka? Sige, kiha! Oh, mukihagid ko. Pwede bang mag-istorya lang mo ginay? Karen, please. Ay, ka-pick up na ko. Day, Sheila! Day! Okay na ko, te. Okay na ko. Okay na ka? Ha? Abir ako, di siya musugot og areglo. Sugot malagi. Inom sa te, oh. Namuwa pa ka. Ay, salamat, gwapa. Nahugnog yun ko ni Karen, Ay. eh. Mura man tagdi kaila. Oh, maunay kiingon ni Jed nga nausab na, ha? Mauna. Hey, basta mangtas gani. Magpabiling yun ang mantas bisag unsaon. Og mulutaw yun ang pagkamangtas bisag unsaon pagtabon sa pagpakaroon ingnon. Tuod. Unya na ti kabayaran sa imong natapal, ha? Ayaw na to bayar ito, uy. Huy, unsa ka diha? 8K to imong natapal, di nimo pabayaran. Okay ra to, te. Way problema. Pilam di allowance ni Carlo niya. Pero kalma naman kayo siya may pagawas siyang 8K para ihatag dako. Maragdili naman tingali ko makawat og dugay ini. Dili mahimong magbuhay reyna sa tungod ni Carlo. Maghimo ko laing plano. Tarungon ko gitni. Aron inigbalik ni Carlo, ako na dayon ning mabuhat. Ha? Mao ba ti? Ay, uoy. Gitukmod pagani si Day Sheila nga misuway raman unta nig pakalma namong duha. Lo, lugawa gud. Na, mulang. Oo niya, naunsa man si Sheila. Aw, wara man noon kay nasagang raman sa dayon nako. Lugawa ni Karen. Acting ra din ng iyang pag-usab kunuhay. Ay, sobra pa na sa acting, oy. Gusto ra na magpabilib ni Don Carlo. Nangato naman. Mao na nga kinahanglan gito magbantay Don Carlo. Warning ito daan na. Klaro na kaayo nga doon na nagiplano ng babayhana. Na, papaon yun siyang Carlo diretso. Mayra, oy. Resin niya. Ako pa'y baon si Carlo. Uy, hala. Ala, Ano man? ayaw lang di ay, oy. Ha? Sa iyo, te. Ayaw lang sultis Don Carlo. Ano man? Masuko di ay si Sheila nako. Oh, anong masuko man, te? Basta, ayaw lang. Ato ra to, ha? Ayaw na to ipanabi sa lain, labi na ni Carlo. Ha? Tay para good, te. Anong masuko man si Sheila? Siya ko'y naagrabyado. Ug angay lang nga,
Masanta dayon si Karen. Samtang sa'yo pa. Hahay, kibaw na baya kang day Sheila. Ato lang gud una siyang sundon kay basin gusto niya ba nga siya lang mismo ang musulti ni Carlo. Dili na lang gud ta mag-una-una. Hay, concern na magod niya, te. Ay, uy, concern good. Ako mismo. Katsato na kay kong Dong Carlo, oy. Pero, maulagi na. Di man ta pwede mag-una-una. Labi pa nga iya kong giwarningan daan na dili gani pa sa baon ni mo. Mo ba? Oo. Unya, nisulti naman ka na ko. Maulagi. Haskan. Haskan. La, sa community, ha? Marites na ba kung nga pagkalalaki? Uy, agoy, lalaki version di ay kas marites. Ayaw lang sad pag binarites in taon diha dong, ay. Bantayin na lang niya tos Karen aron di siya makasikit ni Dong Carlo. Bunto yan, saan na ko nga, wa mo ko magtrabaho dito. Ay, pues trabaho dito. Executive assistant to the CEO? Ako ang appointment. So, unsa magid exactly ang imong trabaho? Executive assistant. Meaning, tanan nga may labot ni Carlo, personal o dili personal, ako ang in charge. Wait, di ba, maura man ang akong trabaho as secretary? No. Ang imo trabaho, maulang ang may labot sa opisina. Ang mga paperworks, imo na. Gani, need pa na nga muagin ako. Oh. Why? May problema? Ha? Oh, wa man. Wala ko mag-expect. So, dili na ka ma-enroll sa College of Law? Maybe next year. Not now. So, sa mga business trips o niya ni Sir Carlo in the future, Ako ang iyang kauban. makalagot! Nung iya man igibuhat, maunaw tatay akong chance ang mga business trips na wa pag yun! Buisit! Buisit! Maubadong? Wah! Kanindot ko na ng balita. Te, Saman. unsa ka gon imo pagid kong bakapan? Ho, bakapan. Saan mo ti kapag back up do? Pag-open o kantin sa opisina. Ato inon si Carlo. Ay! Ayaw na lang ka ha, uy. Sakto na tong kantin sa eskwelahan. Lain na badad ato. Wala ba ito si Sheila dito? Di ba, ingon ka, maong gipa-open ka sa parents ni Sheila o kantin dito kay aron do na say mubantay niya? Oh, oo. Pero, dako-dako sad bayag kita ang kantin dong. Nakatabang bayag yun sa akong pamilya. Lain lang lagi padad dito. Pwede naman na. Unya, ikaw, pag-open sa opisina. Bisang gamay ng good. Uy, Ang imong misyon inihigayo na mao ang pag-protect ni Carlo gikan ni Karen. slangers kay Karen. Ah, Sige. Gigi. Sige. Waya na tug. Waya naman. So waya na tug ang Diyos Carlo inigbalik niya. Uy, kadus aman to siya mabalik. Canada man to siya, no? Nanito siya next week, ti. Ah, Iguram to siya ni duaw sa iyang mami nga nasakit. Slang. Ngano sige kag ngisi, ti. Slangard. Uy, di mo dong ay. Ha? Uy, lagi bitaw ko nudong, no? Nasakit iyang mami dong. Lagi? So, mauna to, ha? Atong ingnon si Carlo about sa imong plano. Maubat eh? Maayo. Sige, mutabang sa kugsulti ni Carlo. Pero, feeling gani na ako, no need na gani nga musulti pa ko, te. Inigsulti tingali ni mo, mutando na dayon to bisag dili pa ka mahuman. Mabagwa pa. Ngiga day na ko, no? Ingon anak yung kalakas ni Dong Carlo. Ay, uy, gibangan ka ni mo? Ah! Nahan sa day.
Maayong hinoon kay di na tanihid pa nga munaog or magpa-deliver. Oo. Wala nagay hassle kay unay naman ta. Librihaon niya ako permi, ha? Joke. Pero padre sa tinudoon. No problem. Kana rin Sure, ha? Yeah. Ay, maayo tag mag-open na dayan sala. Di lang ko ti uy. Kanang taga ilang representative maoy dapat nga mukat sa ribbon ana. Unya, kay representative man ka ni Don Carlo. Ikaw kud ang iyang future missus. Ah, kalayo pa sa dada ti uy. Future. Sige na good, gwapa. Sugot na good, gwapa ba? Te, mutambong lang ko ana. Pero dili lang gid ako ang mukat sa ribbon. Si Jed na lang. Karon pa dito ang opening sa bagong nga kantin. Social sabdat. Laki mo ng flowers. Di sa day barat ang kantin, ha? Bago rin ko naabot eh. Nagdasa ko mga flowers. Nganong na ang siya? Nagunsa man siya dinhi. Naharot ang hanging allowance from Carlo. Og nabalitaan niya nga may i-open nga kantin. Og may anihi siya, hoping nga may libreng kaon. Pero good ron ang morning da. Doon ako'y kalingawan. Sige kuya. Una na lang mo. Musunod ako kay di na ta maigo sa elevator good. Siguro lang ang mga flowers ha. 11th floor ha. Mas maayo nga nag-open og kantin din si Ate Sedes kay doon na sa ilaing source of plastic bottles. Hi, Sheila! Hi, Karen. Naalagi ka? Muado ka ni Carlo? Uwa pa man siya mo balik. Uwa ka kay Bao? Ay, dili man si Carlo akong gianhi. Basi na kay Tuyo sa laing office. Actually, muatan ko sa opening sa kantin ni Ate Sedes. Iya ang kantin? Oh. Wadi ka kay Bao? Oh. Wadi ka ma-inform ni Jed? Hi. Abi na ko excited ka sa opening sa kantin. Abi na ko palibre ka na ko. Busy ko. Busy ka or the bad trip ka? Wa lagi ka musulti na ako. Nakatong tiguang ang tag-ies kantin. Ha? Oh. Need ba kong musulti ni mo? Mura sa lagi ka doon ay kalagap ni Ate Sedes. Di ko ang lagi mo tawag niya. Sorry. Nalimot lang ko siyang name. Dali ako din mo nalimot. Sorry ha. Dili na ko ka-entertain ni mo og dugay. Doon ako dinalayan nga trabaho. Imo kong gihingin nila. Jed, niyata sa office. Dili ko ganahan nga unsa unya ikasulti sa uban. Kung nahitabo ka nga si Carlo ko, yung anak basta lang mo to ba? Wa ko makasabot ni Jed. Ira ka akong gisumog? Or nagsala siya kang Carlo? Why not? Pwede na ituod na ko siyang gamiton para dili obvious nga si Carlo gid ang akong ultimate goal. Kabright gid na ako, eh. Clap, clap, clap. You just wait, Jed. I will use you. Dagan na sa ng tao din, no? Oo, kay apil man ang ubang mga opisina sa mga nanod. Di man kay ilaran ni Don Carlo. Nice sad ang interior design sa imong kantin, te. Medyo class. Oh, syempre. Syempre. Uy, ang tampalasan. Abi na kung tigyan mo, anhe. Shh, te. Customer na, te, ha? Hehe, kay bao ko gwapa. O kay bao man sab ko magpinastik. Hi, Karen! Welcome sa among kantin. Hi, Te! Hi, Sheila! Hi. Oh, Jed! Nasa sila yung mga
ay. Bitaw? Sige, order na. Bayari lang sa dayon. Huy, di ba ingon man ka nga imo ko librehon? Libre mo lang kita ka. Nag-joke lang ganun ko. Sige, order na. Milk tea lang ako, ate. Matcha lang ako. Okay. Day, usa ka milk tea nga matcha. O cupcake. Kanang carrot cupcake lang ako. Ikaw, She. Basta yung ganahan ka. Ako rin bayad. No thanks. Busog pa ko. Okay. Ikaw, Dayjad. Di ka mo order og imo? Di lang. Uy, nga naman. Kalain sa ako rin imong palitan, uy. Order sa dog imo. Okay ra. Busog ra ko. Actually, busog bangkid ko. Ganahan lang na ako i-check ang food tinhi kung lahi ba sa school canteen. Same ba ang management? Kay nga naman di ay. Why lami ang food sa school canteen? Ate, wa ko maingon ana ha. Ako raman sanggi klaro. Ate, di na ako magdugay ha. Napa ko laing lakaw. Congrats again. Ay, thank you, gwapa! Una na sa ko ninyo, Jed. Karen. Abing. Bye, She. Aray! Imo mo kong gisikaran, Sheila. Ha? Okay, mga ka-DJ, dun hilang sa takotob no. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.